Hi everyone! Daghan kayong salamat sa mga nagsunod sa among Facebook Live sa DYRF sa amo ang Misa di Gallo mas. Salamat kayo kaninyang tanan niya Father Filmar ara nagyud siya. Yes, daghan kay salamat sa mga nagsunod sa amo ang Facebook Live sa DYRF. Permi ninyo sundi ang DYRF because we will be giving you the different updates, events for the 500 years of Christianity here in the Philippines. Daghang salamat. Yes, salamat kayo kaninyong tanan sa mga nagsunod. Onya, ayaw mo kalimutan niyang gabi at manukan sa Cebu Metropolitan Cathedral. Onya mo ni among sparring partner din si Julius Kaputulan, among ang sparring partner sa kadalanan Don Body, og si Father Filmar, amo ang batanon. Pero pa na siya iyaw single pa na siya. So, padalong mi karon na sa Cebu City gikan sa lungsod sa Oslob. So, sa mga nagsunod sa among Facebook Live gikan pa sa Buhisan sa Merald of Christian Parish, onya sunod sa St. Joseph, sa Dakbayan sa Mandaue, onya sa San Pedro kalungsod sa Barangay Pulang Bato, onya pag ikaw upat ka adlaw dito sa St. Francis of Assisi sa Balamban, ikalima sa St. Rose of Lima sa Daan Bantayan, ikaunom sa dito mismo sa St. Teresa sa Lahog, onya ang ikapito dito sa Santa Ana sa Barili, o ikawalo sa St. Catherine of Alexandria sa Dakbayan sa Karkar, onya ika-siyam dinhi sa Immaculada Concepcion sa lungsod sa Oslob. Kaninyong tanan gabi na sa mga OFW, among mga kaigsuunang mga ka-forza bisan asang dapit sa lugar sa kalibutan sa Pilipinas nga nagsunod sa among Sibya, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Og lakip na sab sa amo ang mga sponsors sa among mga nagpaluyo sa amo ang mga programa, daghan kayong salamat. Og Merry Christmas Ma'am Maria Angelica Peregrino. Happy Merry Christmas and advance Happy New Year. Unyang gabi mga ka-Forza, alas 9 ang takna sa kagabion, inyo na sa makita ang live mass gikan mismo sa Cathedral, Cebu Metropolitan Cathedral, uban ni Archbishop Jose Palma, si Julio sa sa Archdiocese, murag di gwapo siya. Samot na si Dondon, di gwapo si Father Filmar, ni batan-on og samot kay confirm na siya single. Sa mga ni mga ka-Forza, daghan kayong salamat. Unya, God bless from St. Teresa Lahog. Hi ni Jihep, amiga, amigo. Salamat sa kayo. Sa mga ni ang kadagatan ron, tungod aning Ursula. So, pipila ka mabiyahe ang kansilado, no? So, wala pa ibalot kay sayo pa man. Daghan king salamat ninyo, mao ni ato ang kanang kadagatan ron. So si Ursula, let's pray lang nga si Ursula dili ni siya makamugna na og dakong kadaot. Unya dinhi siya makalandful, isod lang ni siya sa lata. Unya himuon ni siyang mantika o kaha isod ni siya sa lata, himuong sardinas. So pero magampo gyapon tanan para sa kanang pagbiya or pagdili pagsamok-samok kadalagat at kadalanan ron. Unya padong pamingat to sa lungsod sa Alcoy kay mohapit mi sa parokya ni Father Pierre Pedrano. So kaninyong tanan Merry Christmas. O ingon na sa sila Julio sa greet sa nilag Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Don greet sa nilag Merry Christmas at I lag lingi kay nag-drive ka. Merry Christmas and Happy New Year. Happy Sinulog Valentine's Day. No, grabe ha. Ikaw, Father Filmar. Happy graduation na lang niya ako. God bless to all the staff of DYRF. Salamat kay Sini Kabasi Campo niya. Salamat po ninyo. Merry Christmas and God bless from Maria Garcia M. Pereira. O niya, gikan ni Mary Gina Hooper watching from Riyadh. Hi sa mga taga Riyadh. Merry Christmas. Bisan asa man mong suok sa kalibutan karon, asa man mong dapitan na himutang. Una-una alang nami kanunay mo ingon kaninyo. Merry Christmas! Bye-bye everyone!